Wala. Nanas, Ma'am Carla mo. Patay. Yeah. Sugata to kay musod na sa kusbahay mo. Kumusta naman mo din, Maayo naman, ma'am. Pero... Kumusta si Nemya? Wala, ma'am. Unsay wa na? Pagtarong imon, ha? Gabi ira ba? Wa ko makatuog og tarong. Kay wa ko mahimutang. Noon sa si Nemya, ngamingon ka mangwa na? May pauli na sa probinsya, ma'am, kay muluwat na sa siyang trabaho din eh. Unsa? Pero ayaw kabalaka, ma'am. Kaya magyong ibilin ang tanan mga butang ay maghihatag niya para iuli diha nimo. Ay, di mo gunaswapang akong pagkatao, akong pagumangkon, ma'am. Doon na siya kauwaw. No! Dili ni mahimo! Dili! Pagdali! Ipagawas ang auto kay Mang Lakaw, ta? Sama ta, ma'am. Unya na ka na imong pangutan na! Basta ka ipagawas sa iyong auto, pagdali! Niyami sa office ni Sir Reeves. Unsan ang si Kahi may tabo. Reeves! Oh. Ay. Sorry. Carla! Sweetheart, I'm so sorry. Gusto kong kaugalingon. Tensionado lang ko. Sorry tayo. It's okay. Unsay problema? Pakuyugo ng taga sa probinsya para pag-apas ni Nimya. May pauli ko nung kay dili na mo trabaho. Uy, mao ba? Ayok buhi Usik to. Maayo tong bata. Imong kuhaon sa probinsya? O sige, tana. Worried siya? Ngano? Mura pag naidayo nga nagpaingon din Kinsa ka na? Igbabaligya ra bang usa ka luna sa yuta ni Sir Juvin diha? Mao ba ni mo palit? Sila man na si Tiyo Imon, Ma'am Carla og Sir Reeves. Murag ikaw tingali ang tuyo, anak. Uliya na pa. Para di ko mag-isturbo kung sumina ang tuyo na ni mo. Pero darog sa dool. Ako rin kamalikon. Sweetheart, nga namiho naman ka. I love this place. Oh, what? For sale ni Maong Luna. Ako ning paliton kay interesado ko. Ha? Tukuran ako rest house. Kaya ni kumudagan para magpawagtang stress. Sweetheart, ato nang istoryahon niya, okay? Imon, layo pa bang nahimutangan ni niya? Naras unahan, ma'am. Naglantaw nimya na to din Okay, sweetheart. Ikan lay unay lahos dito ni Nimya. Kay magpakuyo po ni Manong Imon. Aron pagpagiksulti sa tag-iya ni Luna nga igbabaligya. Sweetheart, unya na lang. Ayaw sa pagdali-dali. Kuyog lang taron. Magkiksulti lang ko kadiyot ni Nemya. Suhira lang unag maayo ang Luna sa dili ka pa mo decide, okay? Usually rabaan ang mga immediate na decision. Ang sangkuan, anak, pagbasol. Labi nagmapalpak ang gilauman. So, please, huwata lang sa ko. Aron tabangan na itong kilatis ng kita, Okay?
Isuri lang una siya sa palibot. Mientras makiksulti ko ninim niya. Oo, ma'am. Mituyo kag ani din si Ma'am Carla. Unsa kay plano ini mapayana? Hi. Oh, Pwede tang mag-istorya? sure. Lingkod. Limpyo ng kawayang yung kuranan. Unsay ato, ma'am? Nahibaw ko nga, wag kagid mag-expect nga magpakita ko ron din sa inyo. Kunya, niapas pagit ko nimo din sa inyong uma. Tinuod na. Gibuhat ko ni tungod kain. Nagkamausap ko mutun sa akong carbonemia. Ngadto sa mga tao nga parehas nimo nga naay utok o nga tinud-anan. Please don't get me wrong. Kay wa ko musulti ini tungod lang kay giululuhan ta ka. Naibaw ko nga kontra nimo ang uluuluhan. Kay di man sab ikaw ang tipo sa tao nga kusog mo ulo-ulo sa imong isa ka tao kung may giapas ka. Sa akong kapobre, may garbo sa pong giampingan. Parehas ninyong mga kwartahan. Garbo nga ako yung gipanumpaan nga panalitan. Basta naalang ko sa katarungan. Ako ngang kuno ng akong sayop. O mga hayo ko pasaylo, Nemya. Oh, Klaro na lang tayo nga wa ka makauyon sa kong ipanulti. Maong diha-diha tayon. Mibiya ka sa bahay nga wa na magpaabot nga magkasulti ta. pangayoon sa mga akong pasaylo kay nahimo kong way batasan anang bahina. Kay bisan ko yung wa na ko mauyuni ang imong gipanulti. Angay lang, nga tao unta nga may grado bisa kamay lang. Gitudloan ba ako maayong pamatasan sa akong ginikanan og sa eskwelahan. Pero kay nagpadaog ko sa kainit sa akong o gikalimtan nga nagkatabang kag dako sa akong inahan aron No, kalimti na. Ayun na nagkiss ko, te. Ang ako lang unta nga mobalik ka sa akong mga kamot. ha? Giangkon ko lang akong sayo. Og andam kong mubakto niya to. Balik na ako. Og ipasalig na ako nimo nga dili na nako hilabtan ang imong mga personal nga desisyon. Dili na ko higtan ang imong liog. Go on. Kung nasa may status ron nimo og sa imong uyab, dili na ko manghilapot. Sorry nga, wag na ako mahuna-huna. Nga dili tanang tao, masayon-sayon ron ako sa pagpasunod sa akong balaod. Hinoon, to be honest, ikaw pa akong saluduhan. Tungod kayo nakapasar kagit sa akong panimka sa pagpili og tao nga patrabahoon ubos na ako. Again, dili sa pagulo-ulo ha. Lahi kasab sa uban nga miagi sa akong mga kamot. Ulos tanga tong mga tawhana. Dili sa tingali. Walang gitingali. Maabot nila ang imong standard. Well, anyways, ato na lang ng kalimtan. Ang gusto na kong madungog karon, andam ka pang mapasaylo na ako. O mabalik sa akong mga kamot. Sa pagkatinuod lang, Jude, sa diya na naog ko sa imong panimay. Akong napuhian diha-diha sa akong kaugalingon ang panaad. Nga dili na gyud mo tunog pagbalik sa imong kaugalingon. Pahalat na mubalik ko sa uno nga ingo na laman nindag lagot mo. O ingon man o tanon sa merkado. Basta malipayon lang ko. Pero manubag ako sa Ginoo kon dili ko magkamaong muhatag og kayon. So, imong dawato ng akong hangyo? Tungod sa akong inahan nga karon naaubo sa imong pagtabang. Andam sa na akong tunlo ng akong karbo. Salamat! Salamat, Damya. So, let's go. Andaman ang gusto nimong gadpon. Kay mamalik tayo sa syudad. Ayaw lang sa... What? Pwede ba musunod na lang ko ninyo ugma? Kay doon na pa ko'y angay nga timanon. Sige. Pero palihog lang. Ayaw ko pakyasa. Pwede ba musunod na lang ko ninyo ugma? Kay doon na pa ko'y angay nga timanon. Sige. Pero palihog lang. Ayaw ko pakyasa. Please? Because I really want you back.
Tao man ko ikasabot, ma'am. Salamat kun mao. Sige, di na lang ko magtugay. Sorry nga, wa mo na ako mapadayon sa among bayag. Dili man ako ikaawaw nga among kapobre. Malangan naman gud mo kung mubalik pa ta sa agi aron ato ta magsulti. Bahin sa imong tuyo na ako. Okay lang, may kaso. Basta ugma ha, magpaabot ko nimo dito sa bahay. Ihatag lang ako ang oras kung unsa kang oras maabot dito sa terminal sa syudad. Kay ipakuha ta kani imon. Manong, Hmm. ayaw sulti si Carla nga atong yung giatubang ang tag-iya sa yuta nga igbabaligya ha. O niya nagsabot ming ubalik ko din Sulti lang ko, sir. Joke na, sir. Ayaw pagsulti. Sir, sir. O niya, kuyog na sa akong pagbalik para sa ako niyang pagbayad sa yuta. Indutan talang ka. Kung unsa ta oras sa magikan. Ang imong buhaton, maulang paghatag og libon nga rason ni Carla kung mananghid na unya kaniya. Basta kay ato ning sikreto manong ha. Ayaw ning isulti ni bisan kinsa. Okay? Sa imong mga kauban sa bahay, ayaw gisulti. Sige, sir. Ikaw may kasultan na. Magalaom ka, sir. Salamat manong. Unang higayon. Nga nagkatunog ko din Pero nainlabing ko sa inyong dapit. Dali na manong. Pasig, nahumanig istorya si Carla og nimya. Oy! Naroon magkatay mo diha. Iganahan sa duray kag surya na diha no, sweetheart? Ayahay man, og landong sad. Adto na ta? Ayan. Kung man ka makikita sa tagya ng bakanting luna nga gusto nimong paliton. Ayaw na. Nausabang akong una-una. Mangitar ko sa laing napit. See? Idi, wala ka makauyon, dili ba? Saan sa man? Mamauli na ka sa syudad? Yes. Musta? Ano nasagin to imong agaw din Nangayo pa saylo. O may hangyo nga pabalikon ko. Ang Ginoo nag-ingon, ay gugmaangin mong kaway. Mao nga ako sindi pa saylo. Way daghang istorya. Kay parehas niya. Masayop masad ko. Mayo hinon, ukol ang Ginoo mahatag og higayon sa nagpakasa niya. Way rason nga dili sad mo hatag og laing hikayon sa akong kontrak. Kay sikin sarap ako, di ba? Pero ang labing bugat na rason kung nga nawa ko magladua sa paghatag og laing hikayon ni Ma'am Carla. Tun kaya akong gihunahon na ang dakong utang buot na ko niya karong panahon na. Kay iya gisumpayan ang kinabuhi sa akong inahan. Husto kay kalab. Ay, galit mang niluag ang akong dughan, lab. Inanan ang gina, basta makabao kang pasaylo sa imong isikataw sa kasani mo. Iya nagid gani unta kong dadoon karon dayon sa ilang pagbalik sa syudad. Pero, may hangyo ko nga ugma na kumusunod. Kaya dili mahimo nga dili ko makapanamilit nimo. Sa unang higayon, wa baya gyud ko makapanangit nimo. Nagpuol pa ko. Okay ra eh. May problema eh. Kasabot tabi ako. Gusto kong pabiya nga luag ang akong dukhan. Kana bang wa ko'y mabahon nga kahiubos gikan nimo? Elig na ko na nagsabot ako. Ihatod ko ugma sa terminal ha. Hanto sa syudad. Ha? Kana kung itugot mo. Kay taon-taon na ba ako makatuog sa syudad. May paliton sa sa mall. Sige. Kumusta mang inyong biyahe mon? Dito gisan ni Nimya. Ha?
Gagay ginoo ko, nangaway siya ditong nimya. Na, kung mo na yung ibuhat na makailagod sa kinsa ko. Unsam di ang giadto dito. Miyukbo sa pubi na kung pagumangkunog mihangyo nga mubalik si Nimya din eh. Hala, no? Wow. Lisod kay tuwan sa. Pero mga na itinoon. Nangayo siyang pasaylo ni Nimya. Kung iyan ang gihangyo nga mubalik din isbayay. May yukbo ang langit si yuta mo. Kanin Magyot. sinisin mo man. Magyot. Magyot. Hey, nga nang ingana namang imong tinanawan. I'm so proud of you. Huwag yung magdahom nga, gitungod yan imong imong garbo. Tungod lang sa usa ka katabang. So, imo na gitay kong gihukman. No, dili man sa inyo dana. Itang tanan, naamagi ka tungod nga mag-usab. Kana, kung ato yung gusto hon. Oh, well, ako lang yung na-realize nga dili ko na ko siya ang ngayang usikan. Abi ni mo, gusto yun ka. Maunay pinakagusto. Nakagusto sa taniya? Saan sa mga pagkagusto ha? Ang buti mong ipasabot. Nga, mabalik ko siya na ako. Oo. Ikinahanglan, di ba? Ikinahanglan ka magyud ka niya. Di mo siya kumalipay nga, dismayado ka. Nagpasalamat sa bitaw ko nga wa siya magpagahig-kahit sa akong hangyo niya. Misanong dayon? Maunggikan ka ron. Kinahanglan nga magmatko na ka sa imong pakigdil ni Nimya. Likayi nga, dili na siya may ubos di mo. Ayo ha. Ayon ta kung walang problema nga mo tumaw si mong pagpakiguban og usab nitong amo ng malita. Paminaw din ako isulti ha. Unsa man? Kung may lain pa may tabo si mong paminaw nga di maayo. Ay ko kalimti ha. Una sa tanan, ako may kutaka. Kay kuhaon na ka. Nimya! Uy, niya siyo. Unya, ato na ko ha. Ikaw ba, pagmatmon sa imo nakaw ha? Tawagan niya ako kung mukauli na ka. Ay, pakuyuga lang una na siya. Ha? Tagi lang siya gigayon nga makatultul kung asa tang dapita mahimutang. Aragon magkinaon siya kung doon ay mga emergency si Bakpo. Dali na siya mariskyo. Salamat Inko. Bisag di lang ko madayon sa bayas mong amo niya. Igo na kayo makalipay na ako nga makatultul ko sinipuyan. Sige na. Dali na mo ron, makalarga na dayon na. Dana! Ug karon ni ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. Wow! Kaninot pa sa bayas yung agawon? May sapi po lagi. Salamat Inko ha. Ako timan na ng adis din eh. Nimya, may mong inyo konsultihan kung asa ospital ma-admit si mama ni mo. Kay gusto ko maduaw. Kay gusto ko maduaw ang matigwang matagkaroon na niya. Salamat sa pagpagkabana ha. Ikaw gyud. Kinsa pa diya ang tinabangay gud. Sa pagkatinood lang, gusto ko mo voluntaryo sa pagbantay ni Manain ka sa ospital. Alam sa magpawais natin mo. Luin ko kaayo gud. Tigwang na ba ya? O di sa magkaayo para niya kung sige siya magkuwangan sa pagpaway. At itong amaman si tatay mo karon. Ayaw na nung Nasa ba kayo obligasyon? Nasa ba kayo umangag yatiman? Sa'yo naman akong mabayan akong panahon ko. Mauna. Sige na. Ayaw na paglangan. Aron,
Makauli ka dayon. Napaman ka kay pamaliton. Magpuwag-puwag lang una ta. Pag-amping, Abel. Unang higayon nga nagamaton ko. Nga sa tanang mga helpers nga miabot sa imong mga kamot. Karon pagit may tapo nga, migukod ka sa bagong isod. Unya, nagpakita dayon sa iyang pagsukol. O sa mga hinungdan, nga imo man gibuhat. If I may ask, ngano man gyud na? Did I not tell you nga? Usikan kay kog ako siyang buhian. Tungod kay nagkauyon ko sa iyang pagkamatinod-anon. So it seems, kay ti amoy, imo gyud siyang giguwag kuha dito sa probinsya. Butang nga, dili sagad, dili ba? Why so interested and concerned? Tungod kay gusto na ko masiguro. Nga dili na kasaputon permi. Kay mauna. Dili ka mamutuman sa imong sugo ang usa ka katabang. Din usang ko dayon sa pagngani mo og bugo. Di ba? I will try to be fair now. O i-control lang akong emotion. Tungod kay gusto kong i-prove nimo nga makamaugit kong magbago. Good. Da. Ay, mura ba mo makita pila ka to Lipay, yun kay kung nabalik ka, Inday. Huwag yung kasudlan ng akong kalipay. Sa pagkatinuod lang, manay. Kung wa pa lang tungod kay may dako kong utang buot ni Ma'am Carla. Kaya yung kitabangan nga na ospital si nanay. Dili na gid siya magapaabot nga ako siya malikan. Kay maglikay ko, nga dili mi magka-enkwentro og usab. Pero natandog lang sabgod sa pagpangayo ni og pasaylo og sa iyang kibuhat nga pagkuha din ako dito sa ato. Ay, may untag for good na yun ni iyang pagkuha ni mo balik, day, oy. Kung unsa magitinuod nga rason sa iyang pagpabalik na ako din ni Manay, ako na nang gipangandaman. Magampo lang ko nga, maayo lang yun ang iyang tumong. Oy, nanas Ma'am Carla. Ay, pagpagbuha ko na mo diha. Sige na. Ganihara pa mong naabot? Ma'am. Sweetheart, come on. Irene? Ma'am! Moilo to ang paborito nga putahan ni Sir Reeves ni mo. Kay ani siya manihapon o niya. Okay? Oo, ma'am. Paamin ako, manay. No. Ayaw na kay tingali hugaw nagkamot. Enough na nga mga yukag pangatahuran. Irene, sige na. At manandaan ang akong giingon ni mo. Aron dili ka magkapuliki diha. Wait. Hain mas niya? Ay, topas kwarto, ma'am. Kay napahilo na sa mga butang. Sweetheart, lingaw lang sa imong kaugalingon ni ha. Kay ako pang aton si Namya. Okay, way problema. Okay. Alisa. Irene? Huy. Nga nung may ungot pa man ka diha? Unsa may imong giwat? Ikaw, ma'am. Naniguro lang kong huwat kay basig na kay laing isugo na ako, ma'am. What na? So go. Nga na bang ikaw pa man ang niya ni Anamas Nemya? Sige na, lakaw na si mong trabaho. Ay. Yeah, sweetheart? You want to say something? Yes. Karon pag ko makamatgon. Nga imo lang gibundak ang hani manay Irene. Kung buto na unaon. Mura na biya siya ni mong inahan.
Dili mo limbawat ang imong balahibo. Angay mo siyang tahuron. Kay dili na imong dungan. Oh, sweetheart, Please, have a heart. excuse me. Manay, Oy, okay sir. ka, Manay? Ay, sir? Liyo sa pagpakaawaw ni Carla ni mo. Nagkaako ka pa sa pagham? Ay, naanad naman gud ko anak niya, sir. Maong, ako ra gyud taon ng palabyon. Mao ba? Unsaon, nagtinahanglan man ko sa akong trabaho, sir, para matabangan na akong akumbana nga usa lang sa taon nga pobreng mag-uuma. Ayog inang lang, Manay. Kay para nako, ang pagpanguma, noble profession na. Kung wa pa ang mag-uuma, unsa may tabo sa itong nasod. May ka, sir, good, kay ingon man ni anang imong paglantaw sa parihas namo. Gani karon, pwerte lang mahalas bukas. Abi ni mo, Manay, giduol ka. Arong nga yun, nagkutob sa mahimo. Sabta lang yun si Carla. Ay, oo, sir. Oy, kay kun wa pa ka na nako sabtas, ma'am. Anak, di ko maabtan din nimyas bahay, sir. Una ra ka kung miiskerda kay ni Imon. Kay kanas Imon gani, sir. Hapit mo tulidyo kang utok anas unang mga adlaw. Oy, atong nasagamak na sanas kasaba ni Ma'am Carla. Kay naaragoy sipyat nga gamay, sir. Gibinaboy na manggunias kasaba ang pobre in town. Maong plano untang Imon nga mobiya diha-diha. Kung dili patungod sa kong hangyo, sir. Nga dili lang yun nako pabiyaon. Kay gusto palagi in town kong mapaday trabaho din he. Para makapatiwas patawon ko sa akong usa ka anak nga nagkulihiyo na. Mao ba? Oo, sir. Oy, maong ako lang yun unang gipanalipdan ng akong kasing-kasing, sir. Gipalapdan po yun ng akong pagpanabot. Ay, kung nun sa inyong mga problema din sultihi ko ha. Saingan, sir. Inasad si Nimya. Idugan ni diha sa imong mga kamit nga akong gihatag. Kiwa na ko magkinahanglan, anak. Sobra naman talaga nang imong gihatag na ako, ma'am. Namya, ayaw na lang nagkwenta. Naunsa ka ba? Ikaw na masagoy angayan nga musunod anak ko mga piste. Kay, dili masab ka basta-basta porma. O usa pa, nagplano kong padayonon ka sa pagpa-eskwela. Para kung doon na kay mahuman, dili na ka mauwaw nga mudawat sa pwesto nga akong giandam para nimo. And, one thing more, gusto kong ikapas si Carbo tagit ka ni bisan kinsa sa akong mga kaila kung ikuyog ta ka kung asa man ko. Salamat, ma'am. Pero, pwede mo hangyo? O, insa man ka na? Kung pwede, ako nang silbihan si nanay sa ospital, ma'am, para sa taon makapahuway si tatay. Silbihan ako bahangtod nga maayos siya. Ayaw lang una kong sweldo eh. Okay ra gid, ma'am. Ayaw sabta nga gipahimuslan ako ang imong gipakita nga kaayo. Gibatik man gud nako nga nagkinahanglan sa akong presensya si nanay sa pagkakaron nga naa siya'y sakit. Mao nga gusto nako siyang atimanon. O okay ra ka, ma'am? O, sige. Karon ka na ba gusto mo ato sa ospital? Kung imong tugutan, ma'am. Gipasaligan ta ka nga sa tanang panahon, ako na kang sabton. Maong buhatan gusto ni mong buhaton. O sige na, akong paandamon si Imon, aron iya kang mahatod. May lakaw ka? No, wa man. Saan man na mo si Imon? Imo mga tuon. Gusto mo ito ni Nemya sa ospital. Kay may hangyo siya nga. Siya una mismo matiman sa na-admit niyang inahan. Mong ako siyang ipahatod ni Imon. Ako na. Ikaw, Jod? Nga na ikaw man, sweetheart. Mula ko naman sab ko. Maong aron di na kamahago.
Hindi na mahago si Manong Imon. Ako na yung drop ni Nimya sa ospital. Di na-confine ang iyang mama. Unya kay dili pa man ko gusto mo lakaw ka na. Nagpaandam na gani ko kang Irene sa paborito ni mong sudan. Maong please, ayaw na lakago ang imong kaugalingon. Manong Imon, sige na. Ipaggawas ang sakyanan aron imong mahatod si Nemya. Ayaw na lang gihagua si Manong. Ako na yung ni Nimya. O ay kabala ka. Kay mubalik ka unya ko para makiksaw ni Mus panihapon. Ato si Nimya Manong. Ing na nga nagpaabot ko niya. Day. Oo na, day. Dili ko tiyo eh. Hilasa sad na ako nga magpahatod yun ni Sir Reeves, no? Ay, am lang gusto ko. Siya may nanghagad. Mga ay nagpaglangan diha, ti maikog ta. Tiyo, magsakay na lang kong jeep, uy. Akong ingnon si Sir Reeves, bi. Mau ka na, Carla. Okay? Sir Reeves? Oh. Sir, thank you kaayo sa offer, ha. Pero, musa ka na kuglain, sir, kay muhapit pa man sa kong pamalit good sa mga gikinahanglan ni nanay. Kung nasa ka gusto nga mo adto, yatot ka. Ay kabala ka. Ugma na lang sad siguro kung maato, sir, kay medyo naglain man gud ang akong lawas. Medyo labad ang akong so, baw siguro ni maong dili pwede mo paduol ko ni nanay. Gusto ko mo pahaway lang una, matuog ko. Mao ba? Oh, sir. Maong salamat na lang gid kaayo. Si Awan, bata. Ay, naglikay ko tiyo, uy. Tungod kay naibahog yun ko kung unsa na si Ma'am Carla. Muangkon man siya sa dili. Klaro ba kayo nga numero 1 na siyang silosa, no? Mao nang magmatngon jud ko nga dili ko masipyat. Kay tingali unyag ako'y makainguno nga magguba ang ilang relasyon ni Sir Reeves. Dili ba yan na tumatag-an kung unsa gyud tinuod niyang gibati? Mahimo kayo na siyang mungisi lang tiyo, pero wata may paho unsay naasusod sa iyang dukan. Mao ni klasis tao day nga nindot kayong palaguton. Sa kanya rin? Ay batasan ba ng atong agaon ba? Lami kayong sungugon. Sultihan ta lang mo ay. No. Kana, kung bata-bata pa lang ka ko, no? Wa na. Matay na unta na silo si Ma'am Carla. Unsa? Lagot kay ko anak niya day. Oy, kay sayon-sayonon lang na niya kaniadto si Sir Reeves. Naibaw ba ya mo ha? Nga dili sad basta-basta nga pagkatao na si Sir. May bahandi na parehas niya, oy. Pero por Diyos, kung nakasaksi pa lang ka moski buhat ni Ma'am Carla niya sa panahon nga mga bubuho na siya, agoy, mubukal gyud ang inyong dugo. Parehas ni mo nimya nga kontra kaayo ng mga tao nga madaog-daogon. Na, kung nakakita ka palang naging unsaon na niya sa pagdapat si Sir Reeves, kung mutukar na ng iyang silos day, yoy Ginoo ko, mubukal yung dugo ni mo day. Ug tingali no, mapalit lagi na nimong iyang kalagot para madipinsahan nimo na si Sir Reeves. Sino naman kayo masahon ng kinaiya ni Ma'am Carla? Mga kutob sa mahimo, mulihay kit ko, bisig sa pagtanaw na lang ni Sir Reeves. Ma-attract ba kita ni Sir Reeves? Ay, oo, uy, gwapo gud kaayo. Lagi. Pero, likay lang kita para way gubot. Ganun yun maana ang imong tinanawan. Hapit mo lang ko na yung mahubuan. Nag-ayo yun ay. So, what are your plans for the future? Dublihon ang paningkamot para magpalambo pag yun ang negosyo. Dili man ko na mo ibot na akong ipasapot. Unsa man ay? Forget it.
May pagmamahuway na lang una ta. Nagkasiguro ka? Nga gusto ka lang mamahuway ta? Hmm? Ay pagkalahi na gis mga babae karon og sa kaniadto sa. Dili man noon tanan manay. Nabaya gyapon mapili nga nag-amping og nagpakita sa ilang pagkadesente. Pero wa gyud bokabularyo anang atong amo ang pongdesen nimya. Tanawa lag unsa kaway uhaw ha. O, di baya kay si Ritaw ining bayad ay. Ni atang makasaksi kun unsa iyang mga lihok. Ang dili na gyud yung masaksihan, no? Mao ilang gibuhat sa sol sa ilang kwarto. Unsa pa man day buhaton dito mon? Magrosaryo sila. Kaklaro nagpag-unsa sila Uy, Laay kayo hunahon ba? Kay ni abaya ka nga dakong dagaday. Unya, iya kang ipakita nga gipasud yun niya siyang kwarto si Sir Reeves. Wa untay kaso kung iya na nang nabana nga nakasal na sila. Unya, kay wa pabaya. Hanigis di imperno Ginoo. Di maayong ihimplo. Ayaw yun nagsundaday ha. Ang pingig yun ng imong pagkadalagang Pilipina, inday. Parehas anak niya, mahigog mama sabgyud ka. Ayaw gyud isirundar ng imong bandera mintras dili pa ka makasal. Kay ikaw gyud alkansi kun human ka maithi. Ipadapli na lang unya ka sa suok parehas sa usa ka trapo nga gigamit na. Pag-amping gyud in town inday, kay taas kay migpanlantaw sa imong umaabot. May hayag nga ugma nga nagpaabot kanimo sa unahan nimya. Salamat sa bulamanong tambag manay. Ako nang gidawat og timan-an. Itisok na ko sa kong utok kay bulawanon good. Salamat. ako ba nga nung diliim lang ka silang magpakasal? Para legal ng ilang panagduog diha. Oh, wa pa tingali mo agda si Sir Reeves. Uy, kun ako sa Sir Reeves day. Uy, di na kusikan ako ngan anang klasiyas babae. Uy, nga tulidyok og utok. Di masabot. Maong yun. Swerte ka ayo siya. Tinudon siya ni Sir Reeves, uy. Ay, swerte man sa kani Abil day. Kabuutan na tumata Responsable. Ikaw yung di ko ni Abil. Maong kanunay ko nga nag-ampo nga dili unta mo maguba. Salamat, Tio. Kaluoy. Di ka po in town. Dali na kayo nakatuhog. Ang iyong cellphone. May kay naras gawas. Doon ako'y tanawon. Ay, biyaan ta mo diha, oy. Kay pagkakusog rabang mo dagan sa oras. Adto na ako sa kong teritoryo kay magsugod na kong andam para sa panihapon. Ay, istorya sa din Sa'yo Saba pa diha man. mon, oy. Mas may nang mag-unatas oras baya ha, kay lisod nagmagsipyat ta mon. Ay, tabangan ta ka manay. Sa dili pa kumubalik sa ospital. May balik raman ko kay nagkuha sa uwan akong gamit para dili na ko makahasol pag biya-biya dito ba. Gusto ko mo focus sa pagbantay ni nanay. Ang imong presensya, dako kayong ikatabang aron daling maangkon sa imong inahanang kaayuhan ni Day. Oy, sige na, lakaw na mo. Mientras wa pa makamatang atong ray na. Sunod na lang ako nimya, kay pagawasan ako ang sikanan, ha? Ayaw na lang, Tiyo. Pasagdi kong mag-commute. Kay gusto ko makasave kasi mo oras. Paway na, Tiya. Kay ako na mo balik sa ospital.
Nimya? Sir? Niadi ka? Doon na lang ko'y gikuha nga importanteng kinahanglanon, sir. So, bumalik ka sa ospital? Yes, sir. Ihatot ka. Ha? Dali na. Ayog kadlok. Ha? Naibaw ko kung sa'y naasim huna-huna ka ron. Pero ingnon ka. Ngawad ang imong kahadlok. Strong ka, di ba, Nimya? Saludo ko sa imong kaligon o kaisog. Maunay tara sa babae. Di akong gusto. Ayaw na lagasulang imong kaugalingon. Aron dili mo mag-away si Ma'am Carla, sir. Likay na lag paduol ni bisan kinsa. Kaya wala ba ko nagipili ng among agawon? Ayaw na pangitaglapat sa o. Ayaw na lagasulang imong kaugalingon. Aron dili mo mag-away si Ma'am Carla, sir. Likay na lag paduol ni bisan kinsa. Kaya wala ba ko nagipili ng among agawon? Ayaw na pangitaglapat sa o. Way trampas ang akong tumong sa paghatod ni mo. Maong, dali na. Si Ma'am, sir. Natuog pa. Ayaw ka bala ka. Sir. Dali na, Nimya. Bita! Imon? Ngalit bang ka diha, oy? Ay, nano ka? Nang luspad ka manggod. Si Nimya o si Rafe nagkuyog! Unsay ngan? Ay! Ano man, oy! Ha? Time pa ha. Mon, relax. Relax. Relax imong mata! Marelax magkakuha na rin. Kita gyuday ka. Ano di man ko kita nga dito maguslon. Kaya doon ako gikuha ang mga layang dahon dito, mga tanong ni Ma'am Carla. Kita man ka di ay ka. Nganong wa man nimo balta ha? Saan pagbalik ka na ko nga? Miyagino naman sa kanan. Ug, wala kayo na rin. Ogoy, asa man ka to sila. Tawgis ni miya cellphone. Ay, mura magmihugot akong tagkuko na Pagtarong mon ha. Mon. Pagtarong oy. Relax lang. Baling ko raw na ko. Inom og tubig oy. Ayaw na. Okay na. Mo relax ako kasi. Ginoo ko. Ay, may untag di magkamatas, Ma'am Carla. Ha? Pasalo ako lang. Ang ako ba, di ko gusto gubot. Ani na lang mon. Simba ko. Magkagubot yun kay mahibawan ni Ma'am Carla nga nagkuyog si Raves og Nimya. Di na ta magdagag istorya mon. Habwa na yun ta ining baya. Bahala mga laslas ng iyang bas pagpunay og gahot. Kay mao man na iyang style dili ba? Mudayo gahot nga dili una magsusi kun unsay tinuod. Biyaan ta na siya oy. Atong ingon si Nimya. Salamat, sir, ha? Gamay kining butang ha, Nimya. Doon na lang dahi unya ako'y ihangyo. Ha? Pero dili pa karon. Unya na. Basta kay may bawra ka. Sige na, kay tingalig. Gipaabot ka ni nanay nimo. Ipagumusta lang unya ko nila. Sir, salamat kayo sa imong paghago, ha? Salamat. Ikaw, gyud. Sige, bye. Kinsa maning... hello, Tio? Hain man mo. Ha? Hindi ha. At tinuon mo ito baga. Hain mo. Ni ako sa ospital, Tio. Maupagi akong pagkanaog sa sakyanan ni Sir Reeves. Kaya ka na. Kanihar mo ng lakaw din pa na mo, ha? Heavy traffic, Tio. Nabala ka na bitaw ko. Huwag ka sa tas laing dapit ni Sir Reeves. Uwa man.
diretso raman mi diri sa ospital. Salamat. Kay, unsa di ay pohong ni Ma'am Carla, tiyo? Wa man. Natuog pa. Sige, sige na. Magstura na unya ta. Bye. Kalamis akong katuwag. Hi. Hey, Mm. nag-ilis na lagi ka. Ganyari ka nagmata? Medyo. Nagbasa-basa nagay ko diya sa sala. Okay. Pagbalik na kong so din sa kwarto, nahinanong pamangyo ka. Maong, waling yun una ti katugawa. Nindot ka nga akong katog, basta niya kauban ako, sweetheart. Oh? Laging. Maong, ayaw na lang ko piyai. Sweetheart, it's too early. At tagiw nagigayon ang imong kaugalingon sa pagtimbang-timbang. Kung ako bagyon. Ha? I do believe that promises are made to be broken. Sayon gyud kayong iluwat og saad, uy. Pero kasagaran, lisod mo gyud kayong tumanon, di ba? Dili ko gusto mabaw. Dili sayo nagmapakyas. Maong tuni unag, maayo ba? Ako na bagyod ang gusto ni mong ikauban sa tibok ni mong kinabuhi. Sorry. Paliguro lang. Sinjabol ka manggugayog huna-huna. So, wa ka mo tuoy sa kong giingon nga magbago na ko. Gusto ko matuo. Pero, ang akong konsensya, gusto sad ka maniguro. Look, pila ka beses na ka nanumpa sa kong atubangan. Pero unya, palpak ang ending. But I'm serious this time naman, Kod. That remains to be seen. Sweetheart. Don't worry. Di ara mabitaw ko. Ipakita lang yun ako ang imong gisaad. Kaya kung makapasar ka sa akong evaluation, then let's get married. Mas importante para nako ang tinuod nga gugma, Carla. Kaysa papilis nga pirmahan ta. I do believe in love than marriage. Ne, matunit taon dahil nga di ka maligas ng baba ni mo, ha? Nandila mo. Yung juga sipya ito gisgot ni Ma'am Carla sa naitabo ka niya. Ay, di na ni mo ang ngayong pasidaan nako mon. Oy, kay mas labaw pagit kong nagmatngon mon. Maayo. Sige na kayo malangid unya una ko ni Ma'am kay mato ko sa ospital. Gusto ko magigsulting ni Mia. Ha? Nga naman mon. May problema, ma? Diin manigit ko no sila. Basta. Gusto lang kong may istorya ninyo. Seryoso ko ninyo diha? Ay, Ginoo. Ma'am. Manay? Nga nang nakugang kaman. Kay imo bang ipakalitan? Oy, sabay yung istoryahan, ha? Tingaligwa na magtagimaon ng timplada ni mo sa sudan niya mong giluto, manay. Wa, ma'am, oy. Kaya nakaluto na sa Irene. Ako magusang ipangutan na kung mukuyog ba siya nako kay nagplano kong mulili sa kong igsuon dito sa ospital, ma'am. Nangutan na siya mosugot ka ba ko no, ma'am? Nga nung dili man. Gusok na ba ko nang lang katunan sa kong kilid? Aron dili ta mo sugtan? Bitaw, para pagpagaan sa dugan sa imong igsuon. Kinahanglan nga matagkaroon ko niya, imo sabit siyang bisitahon. Kay, kalipay biya kay na sa usa ka sakiton. Kung iyang mabatyagan nga, nagpakabana yun kaniya, nga iyang mga minahal sa kinabuhi. Monggo, hatagan ta mo kay gayon?
Salamat nga ni amo tiyo. Kaniyara ko kanihon din ni day. O galing lang kay doon na pa magkugi atiman. Hapit mo mag-abot si Apel. Dinis siya kaniya kay midoang ni nanay. Unya, miyangyo man si tatay nga muuli kay nabalakasan nga nagunaw na sa iyang mga hayop. Bisag ipasaligan ni Abel nga wag yun niya pasagdi. Hamaw to ako na lang giingnan si Abel nga ikuyog si tatay. Iyara sa doon niya ko na itong ihato din kun magkaunahon na og balik. Oo, unya. Makikistorya magkakang nimyamon. Ala, sige na. Dito lang muskawas. Ako na lang magpabili din uban ni Inkar. Aron dili mabaldang iyang pagpahuway. Salamat manaya. Ano tiyo? Kay gusto na ko maklaro kung anong ingon adto ang imong mood nga nanawag na ko kaniya. Wa ko mahimot tangda. Dali na, ato tas kantin. Skambuang haligiday. Lain na song gibati nga nasipatan ka nga naging ko sa pransit. So sa sakyanan sa ribs, mura ko kaya bagon hapit ko atakiha. Unsa? Ayan guys, sandungan na no ang part 2 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Bunga. Og sinsya na guys no, kay medyo nalangan yutaan no. Og sa mga nagsubaybay ani, thank you so much. It's been 6 days, 1 week no since last naka-upload guys atong first part sa kininga drama. 5 days ago pa lang di ay. 5 days ago, so 5 episodes po guys ang inyong nadunggan. Thank you so much no sa inyong overwhelming support. Grabe, 727 views. Wow, daghan na siya guys no para sa ako. I hope mabot pa na no og 1,000 views. Loko ka pamati guys sa story. Sinsya na guys kay o ka pamati yung basic ayo ko guys. But importante is naka-upload na tano. So from there magbasa tag comment. Ubay-ubay ng mga nag-comment dito no. Thank you so much guys. Salamat sa 26 likes. 26 likes and 9 comments. Shout out guys ang atong mga commentor. Sara Tihano, thank you so much. Lurk Suso, thank you so much. Then Akalex, nice story dong. Angel Lopez, can't wait sa sunod na episode ani. Og from Sara Tihano again, asa man ang sumpay ani? Di ana guys. Muna na no ang sumpay. I hope nga nalingaw mo guys. No, syempre. Kanos ang second part po. Muna ni ang second part guys, no. First upload June 28, second upload July 5. So 1 week. 1 week siya guys. Kay 28 man niya. 30 man photo ang June. So importante is naka-upload na yun ta guys, no. Supposed to be ganina patani ni siya na-upload guys. Pero syempre giuna magyud nato ang mga kuano sinima na nato nga drama sama sa mga asoy ug bag-ong bayani. Sinima na nato nga drama guys, no. Di man pwede pa magpa luya-luya ta ani guys on ang pag-upload. Diba? Og salamat nga pala no sa mga namati pod sa mga asoy ug bag-ong bayani, no. Thank you so much guys. Na-upload na ang finale sa mga asoy ug ang full episodes ani. Sa kaagi ni Jisuri og sa mga asoy nga si Tinoy ug ang Agokoy. Very nice kayo nga mga drama guys, no. Makalingaw, entertaining og at the same time na po tayo makatnon nga mga pagtulunan sa kinabuhi. Sa kaagi ni Jisri guys, no, atong nadunggan nga
gipahawa siya no, gipabalik siya sa iyang amo back to the Philippines. In other words, gipa-deport siya guys. Ambot may kalabutan magato ang iyang pagkatao guys no, personality or sexuality kay usaman siya kabayot no. Pat may nalanggan ino kay nakatigom siya og enough na to no para magsugod siya og bag-ong kinabuhi diri sa Philippines. Uban ang babae nga iyang nakurso na dahan og iyang nahibawan siyang kaugalingon guys no, nga siya is tinuod jud di ay nga lalaki, di ba? Kay pamatin ako guys, mura siya bisexual, maibog siya babae, maibog siya lalaki, pero importante is ni patigbabaw yun ang iyahang pagkalalaki guys. Kay nagdayon siya no ni kuan sa itong babae, pero ang babae po day guys kanhi po day lalaki, nagpa 6 chance. Grabe siya ro, wala kay balo si G3 guys nga ang katong yan na kursunodahan bayot sa una. Pero lagi na mo yung mga bayot no, mga grabe na mga gwapa oy, di ba? Mura nag mga babae good guys, ang uban nagpa-opera na sama ni Kirk Populic Bertudaso. Kirk ang ano ang ni-represent sa Taguluan Misamis Oriental sa Miss International Queen, di ba? Babaeng babae guys. Ug abang-abangan na to guys no, ang coronation night ana, ang coronation night karon ng kuan guys. Ako kuan manggol ko guys, fanatic ko sa mga beauty pageant. Labi na ning Miss International Queen Philippines tong tan-awon bi kung kanos ang ilahang July 3 preliminary competition, human naman na siya. Pero ang coronation night is kanos aman eh kanos aman ni ay datong tan-awon guys bi kung kanos ang ilahang coronation night. Ay, wala may gibutang oy. I think karong July 12 ngoro ni or July 9, basta mao na to guys oy. Kung fanatic mo ani nga mga ano mga beauty pageant kabalo mo goro kung paano sa ang coronation night sa Miss International Queen ay July 9 pala guys sa MOA Arena. So dako siya nga event no, kay sa MOA pa i-held. Ang Aranita guys no, murag wala naman nigdungog itong nisikat naman ang MOA Arena. Siyempre MOA Arena latest baya, mas upgraded no sa ilang mga sound system, mga lightings, ug ang Aranita karaan namang good, pero di man pud outdated di man pong pahuli pud ang Aranita. Pero mo lagi tungod kay kakaraan na siya guys. Ang uban gusto yun sa bag-o og MOA pinakanindot. MOA Arena nakasulod ang bubong bamo guys sa MOA Arena. Ko wish ko makasulod diha guys, ay makakita unsa nga event, pero wala gyud ko kasulod no, sa gawas ra. Kita ko sa gawas guys sa MOA Arena kay naraman sa Mall of Asia, di ba? So mao na to guys, thank you so much. Bisan unsa na tong istoryahan diri guys no, kay kinahanglan gyud ta maghatag og mga komentaryo no, mga narrative before ta mag-end sa atong drama. Kay you know na-upload na ni siya guys no sa ubang channel og ulahira ta kaayo no.
But bisan pa man, thank you so much sa nagsubaybay sa akong channel guys, sa kini nga drama no. Grabe ra ba ning di pa po ni dahil ma-upload na ako guys, kay grabe na siyang copyright music. So karon 11:28 man as of July 5. Domingo na yun na siya guys, ma-upload na ko no July 6, kay wa man tay mga drama ano kay Domingo man. So thank you so much kung niabot ka up to this part. I hope kung kanyo gilaktawan ang mga ads nga manggawas. Siyempre isip suporta sa atong channel. Thank you so much and God bless us all.